Samtang Hisos gipusasan og bara ko no. Kinsa man nga Hisos may katropa ato ko ning siren. Wow! Nay sa report ni katropa ang Benji Talisik. XFM Yes, katropa ang Benji. Ang lambada nga sunata na punada tungod sa padag-away sa duha ka mga maniskuway tungod sa madagpas padag-ilog sa usa ka inday nga kasayaw ni Jesus. Natabo ni alaon na tantag na kagaya ng kadlawon Hulyo 22, 2026 dito sa kinang puro kasita o sitio Bagagay, Barangay Katarman sa lungsod sa Liloan. Ang biktima giilang nga si Jesus Hugalbot Sumaraga sa 72 anyos doon nagapuyo og mulupyo sa nasgutang lugar ang nabulo guman kini posposi og bara de cabra sa suspect nga madugpa iyang karibal. Ang suspect giilang nga si Jumar Kakanog Bakayo 34 anyos usa ka panday og silingan na sa biktima. Kining suspect ang nabasasan sa mga tanod sa barangay diyang kining biktima na ngayon pakitabang sa naka-duty ng mga tanod. Sila Edgar Barosa, Dolorina Kakanog o Dave Salbongkogon Jr. mga tanod sa barangay Katarman ang miposas o niresponde humana nga namospos kini kang Jesus. Sa gihimong investigasyon sa Liloan Police Station na seran nga kini mao nga biktima nalingaw og sayaw sa sunatang lampada uban sa usa ka babae. Kalit nga miabot kining si Jumar perti sukuha kay nganong kasayaw nini ang babae nga iyang nagustuhan. Si Jumar way nagasulti dayon hapos sa Bara de Cabra nga Saba kay Jesus ang biktima na igo siyang naong human kinamaigo sa bara. Giingong gisugudahan pag kinimaw na igo asalawa sa kinimang biktima gamit sa Bara de Cabra nga trasab sa mao nga suspect tungod sa natabong komisyon ang sunata nga gisayaw sa suspect og babae na undang dali nga maresponde ang kinimang barakatanod og naprosesan si Jomar lagi trasab ang kining Bara de Cabra nga nakuha sa mga suspect kasong kalapasan sa physical injury ang atubungan karon sa suspect samtang ang biktima dali nga miadto sa tabulanan aron magpalim sa samad ginaguman. Tungod sa buong panghitabo, ang Liloan Police nagtambag sa katawhan nga katugad dunay mga disko o katugad dunay mga kanang maniskuhay kinahanglan nga magsirtanay aron way away nga mahitabo. Mga balita nga nahipo sa Liloan Police Station katwa sa gipan magkilimot sa Bagapras gadunay sa Santon Herbal Oil makatabag kini matag-ad lang madalan himo sa Estohol Incorporated mapalit sa pamasyag botika sa inyong lugar. On board sa patrol kaubari katabang General Rebrado alas sa Iglesia Pilipino para sa Pilipinas ang katropa Benji Talisik XFM News. XFM Report. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.